Human gisugdan ang pagbutar, kagayang alas 5 sa buntag, nagpabiling generally peaceful ang Piniliay sa Cebu City. Para sa dugang detalye, makauban nato si Alan Domingo live gikan sa Lahog Elementary School. Alan? Sa walay mga dagkong problema ang nasugatan sa eleksyon diri sa Cebu City. Sukan sa pagbukas kagayang buntag hangtod ni mga orasa kini base usab sa monitoring sa Cebu City Police Office. Base sa assessment sa Cebu City Police Office, nagmalinawon sukad ganing buntag ang sitwasyon sa nagkadayang eskwelahan sa Dakbayan. Kini ang gihulagway ni Police Colonel Enrico Figueroa, ang direktor sa CCPO, kinsa nungunay sa pagtuyok sa mga presinto aron masiguro ang peace and order sa Piniliay. Gani dinhi sa Lahog Elementary School, siya mismo ang nagmando sa pagpahawan sa main entrance aron dili maghuot ang mosulod gawas sa mga botante. Kadto mga senior og PWD lang ang gitugutan sa pag-agi. Samtang ang mga baskog ug lawas gipaagi sa skywalk kung mulabang. Gideploy sa CCPO ang mukapin sa 1,000 ka mga polis aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw. Walay na monitor nga dagkong problema ang kapulisan base sa ilahang monitoring. Gawas lang sa kainit sa panahon apan wa kini makapaluya sa mga tao sa pag-adto sa mga presinto. So wala po tayong major incident ng election-related incident dito sa Cebu City. Nakakatuwa po at tayo po ay peaceful dito sa Cebu City. Generally peaceful tayo, City. Generally peaceful po. Opo, generally peaceful po tayo. Sas, nakukaroon diri magbarog sa Lahog Elementary School kundi na ito makita ito mga kaigsuunan nga padan gihapon nag-abot-abot kung adunay mga early birds no sa iyo nga niadto sila mga presento sukad ganang kadlawon nini mga orasa doon na sa mga panghaponon siguro mahadlok sila sa init sa adlaw dinhi mga orasa dili na inana ka init ang siga sa adlaw unya ato sang nabantayan nga medyo dali ang proseso karon sa pagbutar sa itong mga kaigsuunan diri sa mga presinto sa Dakbayan sa Sugbo. Ses. Lan, usay sagad nga mga reklamo o mga kakulian nga nasugatan ning adlaw sa Piniliay dinhi sa Cebu City. Okay, usas mga problema nga nasugatan ang kining pagmalfunction sa mga automated counting machines kon ACM like diri sa Lahog dunay 5 sa Guadalupe Elementary School adunay 7 pero nasolusyonan dayon kana sa Disotech assigned sa mga presinto. Ikaduha ang kining kalibog usab sa pagpangita sa mangalan pero dunay mapa sa matag eskwelahan busa nga ilahara sa matultulan ang ilang mga presinto. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.